Hayag soon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. Brothers and sisters, gusto lang na ako ka-encourage through this video. I know nga kini nga video dili siya sayang. And gusto lang na ako iingon sa imuha or gusto na ako i-encourage ka nga ang imong paglaom or hope i-align kay Jesus. Ang imong kanang life i-align kay Jesus. Ang imong kanang action i-align kay Jesus. Because through Jesus Christ, tanan nato nga kanang kahago about sa ministry or about sa kanang pagsunod sa iyaha. Actually, brothers and sisters in Christ, if you follow Jesus, moagay ta sa kanang suffering and maghago jud ta, to be honest. It because nag-share ta sa pulong sa Ginoo is part of the suffering. It because ang mga tawo natong ginasyaran usahay kanang ginamak ta nila, ginakatawan ta nila. Mao na ang usahay nato ma-experience. Mao makaingon ko nga lisod mosunod kay Jesus. But worth it because si Jesus ang atong ginadala and si Jesus ang magahatag sa ato og confidence. Ana gani ang pulong sa Ginoo nga makita sa 1 Peter chapter 1 verse 5. Ana siya pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon, through faith alone, pinaagi jud sa ato ang pagtuo kay Jesus. Pinaagi sa ato ang faith kay Jesus, mao ni ang makaluwas sa ato. Dili tungod kay maayo ka nga pagkatawo, magatabang ka sa uban nga mga tawo, magahatag ka og kanang mga kabtangan sa ubang mga tawo. It's okay. It because part of our life nga mission na need nato mag-help sa uban. Pero kanang pagtabang nato sa uban, I tell you nga dili na mao ang makaluwas sa ato. Kanang pagtabang nato sa ato ang friends, or sa mga classmates sa school, ginatabang nato sila sa ilang akads. I tell you nga tanan dili na makaluwas sa ato. But through faith alone, pinaagi lang jud sa ato ang pagtuo kay Jesus, mao ni ang makaluwas sa ato. Pinaagi sa ato ang pagtuo kang Jesus, mao ni ang makahatag sa ato og kaluwasan. Kini nga verses sa 1 Peter chapter 1 verse 5, ginahikayatan niya nga tuuhon nato si Jesus as our Lord and Savior. Kung wala tay Jesus igsoon, ang atong life walay pulos. Kung wala tay Jesus, ang atong life dili ta happy, wala tay kalipay, to be honest. But through Him, mangko nato ang kanang kalipay. And through Jesus Christ, dili lamang kalipay ang atong mabatunan sa iyaha, but also ang kanang kaluwasan, mga pinakanindot sa mga Christian. We know nga ang atong ginahandom jud sa atong kinabuhi maluwas ta. Pero if ang atong kinabuhi nga handom tag kaluwasan pero wala tay pagtuo kay Jesus, useless. Ang atong life naghandom tag kaluwasan pero wala tay Jesus, then dili nato siya tuuhan as Lord and Savior, walay pulos, useless ang atong ginahandom nga kaluwasan. We know nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan is mubo na jud kaayo ang atong time nining kalibutan. That's why every single day atong align ang atong kinabuhi diha kang Jesus. Ang atong kinabuhi igsoon if naatay Ginoo, naatay Jesus, mo na yung makahatag sa ato og kaluwasan.